The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag og kahayag o naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong modangop kaniya. Welcome everyone. Dili nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Og niya kita karon in our bilingual Bible study, Doctrinal Bible study. Og so welcome kaninyong tanan, especially our subscribers who are faithfully following our daily Bible study for the purpose that their soul can grow up spiritually. Okay, now we will start right away by using the principle of 1 John 1:9, which is the process for a believer to be filled by God the Holy Spirit and go back into fellowship with God, so he can be ready to take in the Word of God. But for you, unbeliever, nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, it is faith alone, in Christ alone. Mo ka na ang yawi, nga diin ikaw maluwas, mo ka na ang paagi sa Dios, o dili paagi sa tao. Okay. So it's presumed that everybody's ready. We will start. Unas tanan. Ang Kristohanon nga kalibutan, the Christian world, celebrates the resurrection of our Lord Jesus Christ. And we know the very significance ni ining gitawag og Easter Sunday, nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa wa pa mukaya bang atong Ginoong Hesukristo didto sa langit, siya miagi all the travails that was part of his redemptive work, bahin kini sa iyang buhat sa kaluwasan. Gilansang siya sa krus, namatay o gilubong, o sa ikatulong adlaw he rose from the dead, he resurrected, o humanyadto misaka siya ngadto sa langit, o nagalingkod na karon dito sa tuong kamot sa Dios nga man. Hebrehanon 1:13. Now, nitong higayon nga atong Ginoong Hesukristo milingkod, he did not sit down as God. No. Ang iyang pagka-Diyos, dili man mulingkod. As God, siya omnipresente, ana siya sa tanang dapit, immanent and transcendent, o has always been in the presence of the Father. Ingon nga Diyos, siya gitawag og co-equal with the other members of the Trinity, o has eternal fellowship sa Diyos Kamahan ug sa Diyos Espiritu Santo. Hinoon, kadtong nagalingkod na karon sa tuong kamot sa Diyos nga Amahan was different from the Father and different from the Spirit. Our Lord Jesus Christ is different. Dahil siya Diyos,
ug siya tao sa usa ka persona hangtod sa hangtod na kana. He is different from the other members of the Godhead tungod sa iyang pagkatao in his humanity, ug siya lahi usab sa tanang sakop sa katawhan. He is different from all members of the human race tungod sa iyang pagka-Diyos. Sa diyang ang Diyos nga mahan miingon, sit at my right hand, ngadto ni Ginoong Jesucristo, wa siya mo sulti ngadto kang Kristo nga undiminished deity. No. But to his humanity. Ang iyang pagkatao. Ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo nga mao'y misaka o ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo mao'y milingkod dito sa tuong kamot samahan. Ayaw paglibog niini. O sa diha nga siya milingkod na si Ginoong Jesucristo had just come from the earth. Ikan pa lang yun siya. Dinis kalibutan. Nga diin, He had provided our so great salvation. Siya ang buhat, takong buhat sa kaluwasan dito sa cross. Ug mao kini ang unang higayon sa kasaysayan sa universo ngang usa ka tawo was ever told to sit in the presence of the holy, just, and righteous God. Ug mao kini ang konklusyon sa doktrina sa propitiation, ang pagtangbaw. Kaya ang amahan miingon, ako natagbaw niining tawhana. So, ang pagdawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga tao meant the acceptance of His sacrifice ug busa the acceptance of all those who seek entrance into the presence of the Father pinagi kang Ginoong Jesucristo.